akong mga earring nga gilaygit. Mga earring nako nga gilaygit kini siya si Virus. Si Virus ni siya. Hi Virus. Hi Virus. Ya kini siya si Corona. Hi Corona. Hi Corona. Dara si COVID. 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 Hi COVID. Hello. Hello. Gipangalan ni sila kay nataon ni sa panahon sa COVID-19. Aray. Si Virus. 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 Oh, di mo si Virus. Hala, Virus. Si Corona. Si COVID. Nagpatong si COVID. Ang ilong nagka-COVID. Mga earring galayget.